Yeah. Ayaw misuway kung wala ka kahibalo sa among giyagi. Kayang kapase padilingalan, kundi kasaysayang nga buhi. Sa battle klaro ang linya. Kinsa ang tinuod, kinsa ang peke. Kapase pa parugmihan tulubong, di mi mapalit, di mi malumo. Sa hungit sa panahon, kung mo atubang ka na mo, andam baka musukol kay kong brotherhood. Ang hiskutan, kami ang sukdanan bro. Kapase balik on, migugat ang among tatak. Di ukit sa kasakit o paning kamo, dili sa pakit ang tao nga yabag. Kung pangalan pa lang, mukurog na sila, kay kabalo sila. Dili mi basta-basta, dili mi mahugno dayon. Ayaw may ikumpara sa mga masamahan na hangin ra. Nga usog ra sa baba pero way buhat nga makita. Kami kumusulte na ay timbang ang pulong. Kaya saad na mo gitigom sa dugo, dili sa yabag nga istorya. Nisulod ka ba tungod sa uso? Sayop kagiyagyan ang kay diri ang maabilin ra. Kay katungan da mo sakripisyo sa tanan. Dili mi plastic, dili mi pa-impress. Kung di ka tinuod, mas maayo pa mulayo. Kaysa mas stress, patal rep ni klaro ang mensahe. Ang kapag si padili tagat sa mga walay barugan nga istoryador sa kape. Kung gusto kag ngalan, paning kamot pareho na mo. Kaya ang respeto diri-dili ginahatag, ginakabro pa sepa. Dili mi mo luhod, bisan pagpila ka kontra ang mo tindog sa mong atubangan karon. Kung igsuon ang istorya, klaro na ang tubag. Sa oras sa gubatog talisod, kami ang magpabilin, walay atras. Kapasepa, dili mi mo luhod, bisan pagpila ka kontra ang mo tindog sa mong atubangan karon. Kung igsuon ang istorya, klaro na ang tubag. Sa oras sa gubatog talisod, kami ang magpabilin, walay atras. Daka nagpakaaron inyo nga brotherhood, pero kung init na ang sitwasyon, kalitra mga wala unsa man na kami, bisan walay tan-aw barug gihapon. Kayang tinuod nga igsuon makita sa kangit-ngit, dili lang sa kahayag sa entablado dong. Kung maigo ang usama, igo ang tanan, dili mi estilo nga muli kay kung ang usa kay igsoon giyagaw yagawan na yaw misukay igbalihon ang istorya. Kayang kapase padugay nakahuligo na sa tanang panahon ug henerasyon. Brad sa battle klaro kaayo ang linya, kami ang pundasyon, kamo ang dekorasyon ra sa eksena. Kung mawala mo ugma, walay makabantay. Kung mawala ang kapase pa, nagyoy kawang sa kasaysayan. Tanawa migtarong, dili mi pang social media flex. Ang among kusog dili makita sa post, kundi sa lihok na diretso ug tinuod next. Kung mag-isgot ka respeto, ayaw pagdula-dula. Kay diriyan sa'yo ginapanubag, dili ginatabunan sa katawa. Dili mi perfecto, pero klaro mi sa among ganan. Mas maayo ang masakitan sa kamatuoran kaysa malumo sa bakak. Napakitang kao nga kalinaw kung kontra ka sa prinsipyo. Natural ra nga sukol me. Kayang kapase pa dili mo hilom kung ang kustisya ginatamakan sa mga walay bili. Unsa me? Kapase pa dili mi mo luhod, bisan pagpila ka kontra ang mo tindog sa mga tubangan karon. Kung igsuon ang istorya, klaro na ang tubag. Sa oras sa gubatog kalisod, kami ang magpabilin, walay atras. Kapase pa tanawa migtarong, dili mi pang social media flex. Ang among kusog dili makita sa post, kundi sa lihok nga diretso og tinuod next. Kung mag-expect kag respeto, ayaw pagdula-dula kay diri ang sayop ginapanubag, dili ginatabunan sa katawa. Dili mi perfecto, pero klaro mi sa among baruganan. Mas maayo ang masakitan sa kamatuoran kaysa malumo sa bakak. Nga pakitang tao nga kalinaw kung kontra ka sa prinsipyo. Natural lang nga sukol mi, kaya kapase pa dili mo hilom kung ang usisa ginatamakan sa mga walay bili. Unsa me? Unsa me? Kapase pa unsa me? Preduhod hangtod kanusa, hangtod det sa katapusan. Dili mi mo lihok, dili mi mo biya, dili mi mahugno, dili mi mo biya, dili mi mahugno. Ayaw kalimti ang kusog sa among sorority. Dili sila dekorasyon, sila ang spine sa organisasyon. Klaro kaayo ni kung ang uban mo tanawubos, sila mo tindog taas. Kayang tinuod nga leader dili magsaba, pero mo buhi sa prinsipyo nga walay luwas. Sa patel sa kinabuhi, sila ang stratega. Ang ilang una-huna, mas bangis pa sa kusog. Sa kamao sa kontra, kapase pa kompleto. Tungod nila, kayang tinuod nga kusog dili puro yabag. Nasa utok o kasing-kasing alig-on kaayo benda. Sa umabot, among ipasa dili ang kasuko, kung dili ang disiplina, respeto ug panagiusa nga tinuod. Pero sa mga musuway, pagyugbo na mo pamati og tarong. Kayang kapase pa dili mahadlok mo baro. Kung angay nagyudi pakita ang kusog, kini dili hulga kundi pahimano. Ayaw pagdula-dula sa ngalan nga gitukod sa dugo ug panahon. Kung apil ka panalipdi kung dili respeto ha. Kayang tinuod nga brotherhood dili mangita kontra. Pinuamdam mo atubang kung kinahanglan na. Kapase pa dili mi istorya ra, kami ang buhi nga ebidensya sa tinuod nga panagig sunay sa battle sa kalisod sa tanang panahon. Usara katuwa, usara kangalan. Kapase pa dili mi istorya ra, kami ang buhi nga ebidensya sa tinuod nga panagig sunay sa battle sa kalisod sa